may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya. Ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya. Ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, amo mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato, mga followers ng program. Kamo nagapaminaw karong gabi una sa kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan ug mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Magampo ta mga higala. Amahan mo nga naa sa kahitasan sa mga langit, nalipay kami o Dios sa pagsangpit kanimo nining gabhiuna, sa lain na usab nga higayon nga imong gihatag kanamo, diin karong gabhiuna, amo na sang matun-an o mapamatian namo ang imong mga pulong. Naghangyo kami o Dios nga hinaot pa nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo, aron mabuksan ang among salabutan, magiyahan kami sa hustong pagsabot sa kamatuoran, aron kining kamatuoran nga umasabtan among kinabuhian samtang nagapaabot kami ni anang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Bendisyon ni ang matag usa namo karong gabiuna. Nagampo sab kami kanimo nga hinaot pa nga ikaw panalangin sab sa mga kanakan nimo ning panahon na labi na ni adto mga nagapaminaw nagsunod ini nga programa. Ang uban kanila adunay mga balatian nga gibatsyag sa kalawasan, dunay mga gitawag o mga physical problem, hinaot pa nga imo silang doaon o Dios, hikapa ang ilang mga lawas, babatan unta nila ang maing panglawas sa tanan nga panahon. Naghangi usab kami kanimo nga panlain usad ang mga kaigsunan nga ang uban adunay mga problema diyas panimalay. Hinaot pa ikaw maghatag kasulbaran o maghatag kalinaw, maingon man ni adtong naay mga problema sa mga financial, naot pa ikaw magasangkap sa mga pagpanginahanglan. Naghangyo kami kanimo nga ikaw usab magpanalangin karong gabiuna nining nga programa, aunta ang imong mga pulong nga among mapamatian makakaplag luna sa mga kasing-kasing. Kini among gisalig madawat
Sa ngalan ni Ginusos nga manluwas. Amen. Okay, mopadayon tayo higala nga dosunaan. So atong gina-welcome no ang tanan. Kutob sa naminaw karon, welcome mga kailaan. Sa tanang sa nato nga mga viewers, mga followers sa ato nga program, asa mo mon dapitan ini nga gabiuna, ni amabo dinhi sa ato nga nasod or tuamo sa ubang nasod sa kalibutan or asa mo dapita karon nga nagtan-aw sa tong programa, welcome ang tanan. Nya pwede na mo makapadangat mga kahigalaan karong gabiuna dinhi sa atong programa og mga mensahe. Napamoy mga greetings or kaha mga pangutana. So pwede nang ipadangat higala kay panahon na nga atong basahon. Dinhi sa atong comment section, anya pwede diri sa ako nga number, anya pwede po diri sa ato nga messenger, no? Ay lang usab mo og send ngadto kang Brother John tungod kay di gihapon nato siya ikauban karon kay tuwa pa siya sa isla sa Kinatarkan. Tabukon mangudo. So ta siya sa isla sa Kinatarkan karon nga panahon na. Labing siguro basi og ugma sa gabi makikuban na siya sa ato nga programa, labing siguro na. Pero nauli siya karon gabi una, ugma sa buntag ato siyang ikauban dinhi sa ato nga programa. So palihog lang po no og share din nato kalimtan. Palihog lang po og share sa ato nga programa ngadto sa ato nga mga friend para nga ang atong makahigalaan makapaminaw po sila o makatan-aw sa programa o niya makapamati sila sa pangutana nga atong pagatubagon karong gabion na. So kamo po diya mga higala nga naminaw namoy mga dugang tubag sa pangutana nga moy atong tagdon karon. So text din mo nga rin namo, no? Text dayon o niya pwedeng mo ari mo sa comment section nato. Pili lang mo higala. O niya atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga listener kutob sa naabot. O niya ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, ato ning tanaw na ato ning sugdan pagbasa ni si Saya ang si Brother Mario Alquizar ni diha ni Panalipan at Katmon, Cebu. Mayong gabi Brad Lib. So mayong gabi nimo Brother Mario Alquizar. Niapod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless. Okay, God bless also Brother Ronelo. Niya po si Brother Rufino Morino. Diya ni sa Luok, San Remigio. Niya, salamat sa paglab o pagpray Brother Rufino. Kumusta yung family? Niya, tanan taga San Remigio nga naminaw karon, welcome. Niya po si Meliod Silasol. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya, ato pong nakita dinhi si Sister Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn. Ato po nakita si Rian Casis. Mayong gabi kaninyo diha brother. Og sa tanang naminaw sa maong programa, Brad, please ko-greet sa akong ugangan Armando Impinado Senior og akong asawa nga si Mian Casis. Salamat sa pagbasa. Salamat po Brother Rian Casis no sa pag send din sa ato nga programa ag mensahe. Okay niya po si Kapaglao Michelle, looy kayo ang kahimtang sa mga tao nga dili members sa New World Order, dili kapalit o dili kabaligya sila nga samot padili sila madawat sa cashless society o digital ID maong dili
manghinambog ikaduha dili man simbahan ang luwason mga tao man unya ang kuhaon New World Order kay mga simbahan man tanan iyang planeta hinaot unta 26 sugdan ang cashless society. Okay ni apod si Simbal TV Balante. Maayong gabi bro, watching from Antipolo City. Okay. Ito ni Pitas, Manila, Antipolo. Salamat kayo Sambal TV Balante. Niya po si Nova Jane Estrada Ihara. Salamat po sa mga heart nga gisend o sa pag-pray niining ato nga programa. So thank you kaayo. O niya po si Juni Paradyang. Mayong gabi kaninyo diha watching from Consolacion, Cebu. Okay. Mayong gabi no, Brother Johnny Paradyang. Salamat po sa pagpakiguban sa atong programa karon, Brother Johnny Paradyang. Diha sa Consolacion, Cebu. Okay. Ato ta sa pagtan-aw mga higala sa pikas nga monitor at uning tan-awon ato mahigala nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Arita unas nag-love niya si Rian Casis, niya po si Benjamin Casis, Gladimay Bragas, niya po si Sambal TV Balante, Gina Jason Caburnay, Ayan Kevin Dorotan, Nova Jane Estrada Ihara, niapod si Tekya Elmer Baclayon Lacerna, Ronilo Itang, Evelyn Mainit, Ivan Raico, Ginalyn Lumuntad o Gine Rama Fermin. Okay, diritas mga nag-like ato nakita dinhi ang atong sister Elizabeth Mejia. Maayong gabi nimo manang ili. Niya pod si Rolls Soto Tams, Jivne Jeris Malati, niasad si Kapaglao Michelle, Million Silasol o Rolando GR Veldosula. Okay, maayong gabi niyo, Brother Rolando. Arita sa ato nga messenger mga higala, ato ning tagdon una ang mga kahigalaan ato nga nag-send dinhi og uban nag-like, nag-love, ang uban nag-pray o niya ang uban po nagyud sila yung mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, niya si Brother Cesar Elgira. So good evening niyo, Brother Cesar, sa Gihulngan City. Niya po si Sister Hinley Ibo sa Tuburan. Niya ito pong nakita din si Ginalyn Lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby. Maayong gabi sa Sister Ginalyn. Niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. So good evening nimo, Sister Ninfa. Niya sad si Gigi or Gaymari Kalapuan. Okay, thank you kay Sister Gaymari. Niya po si Rufino Moreno. Thanks bro Libby sa pag-send. God bless. So God bless also Brother Rufino Moreno diha sa Look, San Remigio. Niya ato po nakita si Sister Ginny Rama Fermin. Okay. Niya sad si Brother Rolls Soto Tams. Nakiguban po nato si Brother Abner Dualio. So good evening, Brother Abner.
Anya niya po si Mads Merlin B. Derder. So, good evening ni mo, Mads. Anya niya po si Brother Domingo Bunukan. Good evening, Brad Libby, og Brad John, og sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod nining programaha. Salamat, Brad Lib. God bless sa tanan. So, God bless also, Brother Doming. Anya niya sad si Sister Elpidia Kuro. Brad, mayong gabi nganong wala man mo. Dili mo na mo makontak. Naramami. Dira ta diri sa radio karon. Di ata diri nag Facebook ta, nag-live taron Sister Elpidia Kuro. So, maing gabi ni mo di ano? Niya po si Jemar Colis Gabaton. So, good evening, Brother Jemar. Niya, ato ta pa din sa unahan mga higala. Ato ning balikan og tan-aw dinhi. Atong nakita dinhi si Juni Paradyang. Okay, maing gabi ini mo, Brother Juni Paradyang. Salamat po sa imong pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon. Niya pagyud atong tanawon ni apod si Brother Eliser Aromagos. Niya iyang mensahe, maayong gabi. So, good evening ni mo dong. Kamusta man karon, naaka sa Guadalupe? Niya po si Sister Alma Mahait. Mayong good evening to everyone. God bless you always. So, God bless also Sister Alma, uban sa imong family. Okay, no? Adto ta higala sa unahan, maminaw usa ta og awit. Maminaw ta og awit. Ang awit atong paminawon, naguluhan kinig adto ta sa langit. Kining kalibutan dilingi ang atong pulianan. Kay ako isa kalumalabay lamang. Ang atong pulianan tuwa sa langit, sa atong Diyos ginanda.
Vicks Vapo Drops Lozenges. It's Okay, ni ay last nga kanta nga atong pamatian dayon magbasa ta sa pangutana higala nga atong tagaag pagtagad karong gabi. To rescue the sinner like me. I don't understand how a God so divine could lower himself to a life such as mine and consider me worth every minute of time to rescue a sinner like me. When I think of my Savior alone on the cross, I know without Him that my life would be lost if He had not been willing to suffer the cost to rescue a sinner like me. To rescue a sinner like me, Lord. To rescue a sinner like me. He abandoned His throne and His kingdom
Okay, ato na tahigala sa pagpadayon no sa ato nga programa. Ato na ipadayon una og basa. Ato po nakita dinhi si Sister Christy Layon. Salamat sa mga heart o kamot nga nagpray. Niya po si Sister Lynn Bregoli. Salamat po sa paglab og pagpray, Sister Lynn. Good evening nimo og sa imong panimalay. Okay, ato ning panahon ang mga nahidugang naglab sa ato nga program niya si Brother Eleuterio Lagarisa. So, good evening nimo dia Brother Eleuterio. Niya ato pong nakita dinhi si Lilian Santing. Niya sab si okay, ato ning tanaw ning uban. Okay, ato pong nakita si Brother Leonides Tayom Somalinog. Yan niya po si Brother Jedel Peritos. Okay. Mo ni ato mga nakita na hidugang mga higala nga nag-love sa ato nga program. O niya aritas mga nag-like. Okay, good evening also Sir Matthew Anderson. Thanks for watching and following our program. We are always praying for you and your family. God bless you always, sir. Okay, niapod si Sister Remedios Dehito, Sister Riming. Good evening nimo. Diha sa nakaroon sa Maya, no? Good evening Sister Remedios Dehito. O niya mga Nugrasad family. Diha sa Kabangkalan, Daan Bantayan. Okay. Good evening yung tanan. Aniya ato ning lilion makadiot atong messenger. Ato po nakita din si Sister Chari De La Cruz Nogas. So good evening Sister Chari uban sa imong family. Niyasad si Gina Gonilamos Larisma. So good evening Sister Gina. Salamat kaayo mga higala sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, muadto na ta sa pagtagad sa pangutana nga mao'y atong saluan karong gabi una. Ato ning basahon. Okay nara. Tigpaminawan ko sa inyong programa og daghan kong nasabtan pero naalang ko'y pangutana bahin sa pagkaon kay naaman good ko'y nahibalag nga sa badista pod kuno siya ingon siya kung gusto kabrad nga maluwas pagbalik ni Hesukristo kinahanglan ka mag-vegetarian. Naglibog ko ani Brad. Gikan kang Jaguar. Okay, thank you kaayo. So naglibog siya. Tigpaminawan siya. Salamat kaayo nga always kang nagapaminaw sa atong programa. O niya, salamat kaayo nga daghan na sagkag nasabtan sa imong pagpaminaw sa ato nga programa. So hinaot pa nga kutob sa imong nasabtan imong kinabuhian sab, no? Ningon din pero naalang ko'y pangutana bahin sa pagkaon. Nasiya pangutana bahin sa pagkaon. Ang iyang pangutana yung siya kay naamagugkoy na hibalag nga sa badista. Sa badista pod kuno siya. Ingon siya kung gusto kabrad nga maluwas pagbalik ni Hesukristo kinahanglan ka mag-vegetarian palihog ko ani Brad gikan kang Jaguar. Okay. Kung naay imong madungog nga nag-angkon nga sa badista o niya muingon nga dili maluwas ang tao nga dili mag-vegetarian kana dili na kauban namo nga Seventh-day Adventist Church. Siguro offshoot na gikan sa Seventh-day Adventist Church
Kaya na may mga offshoot gikan sa Adventist nga moingon sila nga di maluwas ang Seventh-day Adventist kay wala mag-vegetarian. Gakaon og unod, gakaon og isda. Kay ang maluwas kuno ang nag-vegetarian. Siguro mo na nahibag nimo. Base og kanang kanang reform ba? O niya, uban pa na pa uban nga mga offshoot nga moingon sila nga di maluwas kuno ang mukaon og karne og unod. So salamat nga imo ning gipadangat dinhi kay tinuod maabot nimo ang kalibog tungod kay nakadungog ka nga ang maluwas suma siyang ingon ang mag-vegetarian lang yun giingnan siya nga kinahanglan mag-vegetarian ka parang maluwas ka sa ato pag di mag-vegetarian dili maluwas maunay punto nga iya nga ipasabot nga og di ka mag-vegetarian dili ka maluwas. Kanang vegetarian higala nga pulong. Kuna siya kanang pagtulon ana ba nga dili gyud ka mukaon og karne. Veggie kana veggie god gikas mga vegetables, gikas mga tanom ba. Vegetarian diet. Mao na kanang ako ba higala sa Seventh-day Adventist na ay daghan nga nag-vegetarian. Naapoy wala. Daghan pod nga wala nag-vegetarian. Pero ang nag-vegetarian, wag yun maghukom ni adtong wala mag-vegetarian nga di mo maluwas kay wa mo nag-vegetarian. Way hukmanan Ato nang kaugalingon nga konbiksyon. Ang mahitungod sa vegetarian, di na kung ari ka sa side sa Seventh Adventist, dili na doktrina, counsels na, mga higala, tambag lang na, may tungod sa mayong panglawas. Ako masaludo ko sa mga Seventh-day Adventist nga nag-vegetarian. Okay ka na. Muna'y pinaka-the best nga buhaton sa usa ka tawo kung gusto siyang makabaton og mayong panglawas. Kay daghan manggod nga mga sakit nga moabot nato pinaagi sa pagkaon og flesh unod. Kung pananglit naka-vegetarian ka, usa ka Seventh-day Adventist, okay kayo na. Pero ayaw gamita ang imong pagka-vegetarian nga imong hukman ang imong igsuon sa pagtuo nga wala nag-vegetarian. Di na pwede nga ang atong pag-vegetarian atong gamito na o niya atong ihukom sa atong mga igsuon nga wala nag-vegetarian. Okay. Aniya, ato kunon tan-awon ba kay tanagong vegetarian dihara na sa kanang mga tambag sa sulat ni Ellen White may tungod sa maing panglawas. Kay siya mismo sab nag-vegetarian pod pero aton tan-awon kung unsa ang iyang pag-vegetarian ni Ellen White mga higala. Aton ang tanawon. O niya, aritasad kang Ginoong Hesus kay ang pangutan agod di magkukuno maluwas og dili ka mag-vegetarian. Munay ilang gamiton. Okay, tanaw na to. Tanaw na to og unsay gisulti dinhi ni Ellen White mga higala. Okay. Nag-iwan siya dinhi sumala sa Testimonies Volume 9, page 159, we are not to make the use of flesh food a test of fellowship. Dili nato gamiton ang pagkaon ug unod nga pagsulay sa panagkauban. Nga dili nimo kauban na kun kana siya nagkaog karne. Adi na pwede di ay gamiton. So mo man ay uban nga gamito nila nga di na kauban na mo kay kana siya wa nag-vegetarian. Ang pagkaon ug unod dili daw gamiton aron sa pagsukod sa ato nga panagkauban mga kahigalaan. Okay karon
Ari una ta sa kang Ginoong Hesus. Pananglit og dili maluwas ang mukaon og isda og karne. Nya kisabay atong manuluwas. Ang atong manuluwas sigala mao si Ginoong Hesus. Mo'y atong manuluwas. Pero tanaw na to kay giingon ra ba sa sulti sa iyang naikaistorya nga kinahanglan kuno siya mag-vegetarian kung gusto siyang maluwas. Sa ato pa, ang vegetarian usas iyang gihimo nga sukdanan aron ta makaatong langit. Kinsabay atong manuluwas. Ang manuluwas nato, ang muluwas nato mao si Ginoong Hesukristo. Pananglit og mabasa nato nga si Kristo ning kaog unod, ning kaon siyag isda. Nagpasabot ba na nga di maluwas ang manuluwas? Pagkadakon di malas. Kisa man niya muluwas ninyo nga mga maghukom sa di vegetarian. Kisa may muluwas unya ninyo. Kung wa na'y manuluwas, naapil niyog hukom ang Ginoo. Di atong basahon o. Dinhi sa Lucas Kapitulo 24, 42 o 43. Ako basahon na. Og siya akong sugdon sa 41. Og samtang sa ilang kalipay sila wala pa. Sila wala pa. Asya ni. Ito klaro ho ni. Kay nagtapot ang litra. Og samtang sa ilang kalipay sila wala pa. Okay. Wala pa mutuo. Nagtapot mo siya. Wala pa mutuo ni ini. Og nang hibulong siya miingon kanila. Doon na ba kamoy makaon dinhi? Nangutanas ginusos kay human man ni siyang pagkabanhaw ba? Ang ubang matinunan, wa man mutuo. Wa sila mutuo ang uban, nagduha-duha kang ginusos. Nangutanas ginusos, naba mo'y makaon dinhi? Namoy makaon? Yaina niya mga tinunan niya. O niya, unsa may tubag sa mga tinunan. Ingon din niyo, og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Munigos 42. Sa 41, nag-ingon si Jesus, doon na ba kamoy makaon dinhi? Ang makaon dito kay sinugba mang isda. O, ingon din niyo, og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Kanya, wani kaunang ginusos. Atong basahon 43. Og tini, gidawat ni Jesus og iyang gikaon sa ilang atubangan. Klaro kayo, katinaw na pagkasultihan. Diyon sang isda, gidawat ni Jesus og kini, iyang gikaon diha sa ilang atubangan. Gikaon ni Ginusos. Kung atong nuntan ang argumento sa naistorya ni Jaguar nga dili kuno si Jaguar maluwas kay agawas kun mag-vegetarian. Si Ginusos kay mikaon man siyang isda. Di day maluwas si Ginusos. Kung di maluwas Ginusos, kinsa na may muluwas unya sa nag-vegetarian. Na di ba dako kaayong question mark na. O sa atong itambag sa ilaha nga naay prinsipyo nga ingon ni ana. O undangan na ninyo yung mensahe. Nga naman kay mahog na mo nga gihukman ninyo apil ang atong manluluwas. Dinhi sa istoryas pagwaling Ginusos sa una, dihay nahitabo nga wa sila'y pagkaon. Gihatagan si Ginusos pila to kabukpan o pila ka isda. 5 kapan
og 3 kabuk isda. Gibindisyonan ni Ginoong Hesus sa dihang iyang gipanalanginan, gikunis-kunis niya o gipakaon niya ang 5,000 ka mga lalaki. Waga ni i-mention na babae. Ibutang tag 5,000 po itong babae. Mga bata, 5,000 po. Pero daghana, 15,000. Ang mabasa sa Biblia, kanang mga laking gisgutan, kanang mga dagko lang ba? Iyang gipakaon ang 5,000 ka mga tao og silang tanan nga busog og aduna pay sobra. Murag kun wa kuno sayop 12 ka bukag. Grabe. Giunsa pag padaghan ni Ginoong Hesus ang 5 ka tinapay og 2 ka buk isda. Kung dili ipakaon ang isda, ngano nga atong manluluwas mahigala? Iya mang gipakaon ang mga katawhan sa isda mga higala. Gipakaon niya. Mao na nga sa Seventh-day Adventist na ay nag-vegetarian, na apoy wala nag-vegetarian. Sa unang panahon, nahitabo ang panaglalis dito sa Roma. Kay dunay mga magtutuo dito ng uban vegetarian o tanon lang ilang gikaon. Ang uban pod dili ang uban pod kanang round ba? Mukha ko tanon o niya kaon pag-unod anang isda. Karon kay naglalisay maning duha. Mukaon og unod, kaumisan unsa, ang isa o tanon lang ang kaonon. Giadto ni San Pablo, gihusay niya ni. Atong basaw na sa 1 ngadto 4 sa Roma 14, dinhi sa pulong sa Dios nga Biblia. Ingo dinhi dawatan ninyo ang tao nga maluya og pagtuo. Og ayaw ninyo pagsawaya ang iyang pangunahuna. O gitambagan da nga di sawayan niya pangunahuna. Adunay mga tumutuo nga nagtuo nga mahimo nga mukaon og bisan unsa. Og adunay mga tumutuo nga luya og pagtuo nga ilang ginakaon o tanon lang. Mani siya, vegetarian o dili vegetarian. Ang kadtong mga utanon lang, gihukman sa mga dili vegetarian, maluya na sila. Maluya na, mga maluya, luyahon. So na sila panagkabangi sa ilang pagtuo mga higala. Giadto ni San Pablo, o niya iyang giingnan niya nga, ang tumutuo nga nakakaon og bisan unsa dili angay musaway sa tumutuo nga utanon lang ang ginakaon og ang tumutuo nga utanon lang ang ginakaon dili usab angay nga maghukom sa nagakaon og bisan unsa kay managsama silang gidawat sa Dios. Giingon ni Pablo, di magsinawayay. Ingon si Pablo, kamong magkakaon bisan unsa, kaon mo karning gitugot sa Dios, nga kaon sa mong utanon, ay nyo tog hukmi to ang utanon lang ilang gikaon. Kamusad nga mga vegetarian, ayaw po ninyo hukmi to ang wa nag-vegetarian, kay kanang tanan gidawat na sa Ginoo. Nga naman, ang kadtong wala nag-vegetarian mahigala, gakaog unod. Ang ilang gikaon tinud unod og isda, pero mga pagkaon nga gitugot sa Ginoo, kanang mabasas Levitico Kapitulo 11, gidawat sa Ginoo mga higala. So mahinungdan nga gipakaon ni Ginoong Hesus ang 5,000 ka mga tao sa isda nga naman kay gitugot to, gidawat to sa Ginoo. Si Ginoong Hesus pod gitagaan siyang matunan og sinugba, gidawat pod niya nga naman kay uyon na sa kabubuton sa Ginoo. Mao na makaigilaan
ang kadtong imong kaistorya nga nag-ingon nga di ka maluwas kay wa ka nag-vegetarian. Kung gusto kang maluwas, kinahanglan vegetarian. Kato dili to kauban sa Seventh Day Adventist, kay dili na maoy mensahe sa inyong mahigala nga Seventh Day Adventist. Kay ang pagkaon og karne, dili na ang pagkaon utanon, wala na gamita nga maoy sukdanan sa ato nga panagkauban mahigala. Munay tambag ni Ellen White nga di na gamiton nga maoy sukdanan. Okay. Niya pa atong tan-aw dinhi. Naipipila ka mga kinutlo mahitungod sa pamahayag ni Sister White. Okay. Atong tanaw na ngay mga kinutlo din mga advices ba? Mga advices. Aniya gaingon din nga payag niya ni ay daghang mga sinulat din maglibog tag asay atong kutloon mga higala. Ingon si Ellen White, kung makaon ta og karne, pilion nato ang may glawas. Aniya mabasa na sa Health and Happiness 222 sa page 4. Only such animals could be used for food as were in good condition. Nara. Nagpahayag si Ellen White. Si Ellen White, vegetarian siya. Pero siyang pagka-vegetarian, usahay mukaon siya og unod. Labinas mga dapit nga iyang adtuan, nga walay mga prutas ug utanon, nga gikinahanglan siyang lawas kay health reform lagi, magreforma sa panglawas, o niya, og nakaadto kas lugar, nga way utanon mga higala. O niya, sa lugar nga ituan way utanon, na ay tinulang isda, nga perting lamia kay higupon sa sabaw. Lagi kay nagunahuna kamang di maluwas ang mukaon og flesh. Nagkuha kalag asin nga imong gisuwa. O sa hitabo ana, makaayo na sa lawas ng asin, dili. Delikado pa na sa high blood mga higala. Sikag suso ng parat. So imbes nga health reform ang imong gihandom, na health deform na noon na health destroyer na noon ka ni ana. Nagbahog ka na lang og nauntay nindot kayong tinula, nagbahog ka na lang og patis na nindot sabaw nga imong higopon, na munay peligro kay mahigala. Na health destroyer ka na noon anang panahon na. Imo nang gidestroy ang imong panglawas mga kahigalaan. So gani, kung imong tan-awon, si Ellen White nga maoy usa sa mga nagreforma siyang panglawas, nagakaon siya unod, dili sama ng uban nga pag-ingon nga vegetarian, di dagit mo kaog unod kay mahadlok mo unod lang pagtuo nga maka-impierno na. Si Ellen White maoy nagtambag may tungod sa vegetarian, pero niya mahigala yang kinaiya, dili pareho ng uban. Tanaw na to ha. Sumala sa atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Councils on Diets 292 ni adtong tuig 1905. O niya pod sa Councils on Diets and Foods sa 466 ni adtong 1907. Atong basaw niya. We felt that something must be done. I said to Sarah, take chickens from my place and prepare them some broth. So Sarah treated them for their illness and filled them with his broth. The son recovered. Now this is the course we pursued. We did not say to the people, you must not eat meat. Muna pa yung Esther White. Matod pa niya, among gibati nga mahimo kini. Iyang gisultihan si Sarah, iyang isuon. Ayun siya, pagkuha og manok, chickens, gikan sa dapit. Pagkuha diyang manok, o niya, ihawa na, sabuy na. O niya, ingon siya din si Sarah,
doon na siya iya kining iyang gitambagan kay aron maayo sa iyang gibatyag sa lawas. Anya iyang gipainom og daghan nga sabaw sa manok. Ingon dinhi, the son recovered. Oy, sa madali naka-recovered, so naayo. Onya ingon ni, so this is the course we pursued. We did not say, wa nato igaingon nga ngadtos mga tao nga you must not eat meat. Na day panahon di ay nga makakaon og karne kanang gitugot sa Ginoo. Aniya, niadtong 1905 sa 292 sa Council on Diets, eguni nga, doctor asked me if under my circumstances I would advise the drinking of chicken broth if one were sick and could not take anything else onto the stomach. Ingon Sir White, iyang i-advise nga pahigupon og sabaw ang kadtong usa ka masakiton, sabaw sa baka ba, sabaw sa manok ba, ingon ni ngadto siyang tiyan aron siya maulian, mahimsong siya. Ingon ni, there are persons dying of consumptions who, if they ask for chicken broth, you should have it. Wagi kaon siya og mangayo siyang sabaw, pahigupa siya aron siya maulian. Muna yung mga tambag ni Ellen White. Kanya ni Pagido, din sa Ellen White sa letter 149 atong 1895, matod pa niya din in a letter to W.C. White, she talks about the problem of feeding the workman those building Avondale College. Problema sila sa pagkaon ni atong mga nagtrabaho sa Avondale College sa Seventh-day Adventist. We cannot feed them all, di takapakaon lang tanan. But will you please get us dried fish? Of any descriptions, nothing can. This will give a release to the food. Okay, gihisgutan nini nga di man sila kapakaon sa daghan o main sudan. Ego di nga, will you please get us pagkuha og mga dried fish unsa man ni mga bulad. Mausab bisag usa ginagkuuna aron ato silang mapakaon. Gatugot lagi sila ni White, pakaon yung mga bulad ang kadto mga trabahante. Wala nga, daghan pagidunta nga mga pamahayag nga atong mabasa, dinhi siya may sulat, ubisan ang Biblia, naghisgot atong ibasa ganiha nga, kung mag-vegetarian man ka, ayaw daota ang imong isig ka kauban. O niya, ikaw pong wa-vegetarian, ayaw pong hukmi ang imong kauban. Dili gamiton ang pag-vegetarian or pagkaog karne nga maoy pagsukod sa panagkaoban. So hinaot pa nga nasabtan ninyo ang mga tubag sa pangutana nga atong gihatag karong gabi aniya ato ning lantawon makadiyot. Okay. Niya si Brother Jojo kaayon. Wala mo kabalo, niapod si Kapaglao Michelle nga ang New World Order, balik-balik na siya sa New World Order, no? Okay. Ito ni isang maayo, Michelle, no? Okay, sa di pahingpit, tapuson atong tulumanon higala ni ang ato nga theme song. Okay, mag-ampot ha. Amahan na mo nas kita saan sa mga langit. Salamat kayo sa iyong pagpakiguban o sa mga pulong nimo nga among napatalinghugan. Magpabilin ta kining buhi sa padumduman, magagiya ka naman tanan paingon di kanimo kini ang magisalig sa Jesucristo nga luwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini maayong balita, kaninyong tanan ang masukig pinalanggan di paminaw. Sa ngalan sa Brother Joel, Pastor Joel Tirana, Brother John Dihito, kini higala, Brother Libby Claves, may daghang salamat o mayong gabi kanatong tanan. Linghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may
ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kalipa